Sa sud anon? Kadali mo. Misi. Ay mo palayo ka basin ay sakyanan. Mao ni El? Ako na sa pa dai na. Oh, mao nakaputol? Ay, Di man guro to ilahang manay damro ilaha din ni. Nanding. Ni saag ra to dito. Taylo sila ba? Ana mubo na siya na yun tos uwan. Na yun tos uwan. Ayaw lagi mo. Matatigas ko na mo diha say. Nise dili magpalayo kay nanya yung sakinan. Nangsa? Ay, nyura. Garaon mo mga ligid na. Napislat. Oh. Maria. Naglakaw dito. Iya. Lahan na ako mo te. Baban! Ay man ako sa kabalo eh. Hindi siya baby, ate na siya oy. Bibigay ko ate man. Pili na di ka baby? Ate na ka? Ha? Okay. Kita na okay. Ate na ka? Sus, ang sao na lag na ay daghang sakyan ano, di na yun yung matabang mag-inani ng kalsada. Mau jud. Mahog ka diha aya. Kisay na nanom og kamuting kahoy, El. Kisay na nanom ani kamuting kahoy. Ikaw? Hoy, kisay! Ayaw palayo kayo. Kailangan yung sakyanan. Zak! Kas may limba na niya liwat sinahan eh. Matawag yan ka dito. Inahan sa unay na naman sa guway ka taon halag ngisi. Kini ang sapod ni. Ay, wa pa ganinan tao pataod telepon. Sini, kung saan mo ba? Mabot rin naman. Kiki ayaw palayo ke. Hoy, matuwad ka Maria. Dara mi. Ano nakatanong mo siya kamuti dire? Alam di balik. Kaya may kumadagma. Kanang marag mo kuani mo dakop aw nang tengon. Tulay sa siya. Asan ba yan? Kiki! Naog!
Naog be. Di ana, nga mao man ang subayan na to, wa na. Kike! Naog lagi ke. Naog. Oke, dili kaya. Main ng pagkasirit ko. Asa? Ha? Kise! Ano naman? Malay ko na ingon lagi nila nindot kuno kayo. Ah, gitu po ba to? Lah na motor ha. Sige, na motor ke. Oh, mau na agyan pa dong. Mau din ang original. Kasi mga rin yung ibang asa din ako. Ala ka, labog naman daw yung mga kuan nilo, buhi kayo na kahoy no. Ikaw ba? Meron ka gihubako na sigitiat. Ah, mala, naggabi man na. Dili ni buhiin. Hala kaluuya sa inyong kuan sa wifi oy. Kabyunan anong bugas kaayo. Naalagi ko may kanal pero hapit naman mapuno. Ay, kayong gamay mo. Ay, motor ki! Ano yung kamagyan? Nagpadaplin ko nilabang. I just wanna stay bad, stay mad, shit on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'm swinging on till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot, then I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's the same, we all live for fame. Yeah. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm Oy, kisi, ang taon, oy. only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stay on that, baby on that, baby on Oh, binubunga yung buhat.